Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Dito manggod mga kaigsunan sa Barangay Don Gregorio Antigua Bourbon, no? Don Gregorio Antigua Bourbon, Cebu. Unsa bang hitabo ang mga kagalaan ang ila ditong sapa? Grabe man, nakakita man ko sa mga pictures, mga higala, na amaze gyud ta, kay ang mga pictures, mga kagalaan, ang ilang sapa, puti man kaayo ang tubig, mga sukit, di paminaw, mura magatas. Mura ba og grabe, katingalahan man kayo sa murag buwa, o murag gatas, o ni buwa, o murag gatas, mga kayo tagduna, siguro, sa pinitabo, tos bukid gano'n ni animan. Unya, doon na mga higalay, usay makaingunta, di ba kanay buwa, mga higala sa kwan, no? Puti nga puti ang mahigalas tubig. Sumuna nga atong tagagpagtagad una. Niya karon ang kapitan sa Don Gregorio Antigua Bourbon, Cebu. Atong mahinabi mga kagalaan kay kuan na magutama, alarma maguta ining ani mga sukit di paminaw si Kapitan Margarito Ornopia Jr. Atong tagagpagtagad mga higala. Lahat ng tanong, straight to the point. Kapitan Margarito Ornopia Jr. May buntag sir, live taron sa DYHPRMN Cebu. May buntag attorney o sa mga paminawan. Oo, Kap, kanawang maalarma magumikap kay kinibitaw inyong mga lugar din ha ba, labi na dito pa dong sa Katmon, katong dunay busay dito, di kalitag ka, baha bitaw, buhawi sa tos bukid, tingali unya, may pagpangaligo nila rin sa ubos, unya pa man, iwan-uwan gamay, pagkaman, bulog ang tubig, perting kusuga man ang makuyawan taba ng mga lugar din ha, kanikaron, Bourbon, pero na puti man kayo ni muna gatas, kining atong sapa Kap, unsa may nahitabo ini kapitan? Kaling ato ang barangay attorney, mo ni siya ay murag ula ba, murag ulo sa sapa dito sa Bourbon. Aha. O unya mo to kagahapon mga alas 3 sa hapon, na alarma ta tungod na to ang kaligod ato mga youth din sa Duyong, aktibo kini sa sapa. Mo tong ilang nakita unya naabot sa diri sa tong barangay, muna gipalihok sila tong ubang mga barangay official, atong mga tanod, kundi ingrid nagikan ang katong maong murag gatas ang kaputiol tubig. Murag gatas imis kay tubig siya, murag gatas nga na moy ni agi sa atong sapa. Sobra gyud kaputi. Dili lagi nariyo nga kaputiol ba nga. Asagod ang di lagi kakakita og kanang bisala gamay. Ang ni daligdig yun nga tubig puti na yun. Labot na sa ubang barangay kagahapon mga alas 4. Pila man ka oras ni Kap nga inani nga tubig nga puti nga urag gatas? Pila ka oras? Kung wala pa siguro mag-uwan attorney. Murag ka karong orasa, murag tuwa na gyud sa tuang kadagatan siguro sa lungsod sa Bourbon. Moto nga atong yung nasubay. So karon ni balik na siya og tubig na, balik na tubig? Sa pagkaroon murag ka ng lubog na sad ang atuang tubig sa sapa tungod sa kusog kayo nga uwan sa kagabi. So lubog na sad sa tupamura na po siya na brown na noon? Na brown na siya kay pwede namang yun nga pwede masang baha sa atuang sapa kagabi tungod sa kusog kayo nga uwan. Okay, mura man ko siya kapag kanang na alarma ba mi kay pagkakita na mo ngano man ni mura magatas, no? Nya karon kung babaha o nya na brown mo sa sikwati gatas ba ka or kapi gatas gisagol mo nga ba, no? Mura 3 in 1. Muna tingala ta ba nga unsa man ning hitaboa. So pag susi ninyo kagahapon Kap, imong gisusi ni pila man ka oras ni inani ang tubig nga klase, inani ka puti. Kalaging mga 3 ka oras. Uy, Tolerofel. Bugaya din, no? Kini inyong barangay, bukiran ni nga barangay? Bukiran nga diha gini sa highway gyud padulong kag Bugo.
Aha. So kaning mao sapa ang adto ni tugpa sa kwan. Asa man ang pinakaubos ani dito? Padung sa dagat. Dagat yun sa barangay Kadaruhan, Borbon, Cebu. Barangay Kadaruhan, Pastila, no? Oh. So, ikaw mismo na alarma ka sa imong mga barangay officials ngano na unsa man hitabuan nga puti man kayo mo magkulbaan maguta kay unusual man gud siya kap. Oh, mao gyud, mao na nga amo king gisubay ang ulo gyud kun diin gyud na sugod ng kaputi gyud sa tubig. Oo. So unsa may nahitabo kap? Unsa may inyong gidudahan? Wala diha gyud ang maong plastic. Unya amo ging nakita nga diha gyud magikan ang kaputi sa tubig katong dako kayo nga plastic. Flexible bag ba nga plastic. Aha. So, plastic na naman, unsa man yung plastic? Nabutang diya sa kwan? Nalabay diya sa sapa? Wala, ang tuyo sa mga plastic murag hugasan lang to sa taga mga lumulupyo ba nga gihatagan lang sa nato ang bag gihatag sa iyahang employer. Aha. Unsa man klaseng plastic ni gihugasan diya sa sapa? Gihugasan dako kayo nga bag ni siya to ni gitawag nila water based flexi bag. Mo ba? Unsa may gamit ani niya? Siguro sa diya karon ako ato man ni siyang gibutang pa sa dire sa tong barangay. Oo. Kani siguro sa iyahang istorya gikan siyang amo gamiton kuno ni siya sa container van. Aha. Nya ano pati bang puti ani mo na magatas unsa may gisuda ini nila ani nga bag? Wa gid siya magdahom ato ni kung unsa gyud ang sud ani nga gani wa gid siya masayon nga diha gikan ang ang medisina sa iyang gibutang kay dito ilaw man mag-agi ang tubig. Oo. Nagtuol gid siya ordinaryo lang gyud nga kaputi ang nigawa siyang plastic. Oo. Pastila no. So, na-confirm na nga dito gyud siya mo hinungdan ani kap nagahugas siya og dako kayo nga plastic pati dako sa pila man kadupa kini maong plastic. Pitin dako ato ni murag matabunan gid niya ang tibuok balay niya. Oh, inanak kadako nga plastic na gyud. Oh, ingon anak kadako nga plastic. So iyan ning gihugasan diha sa suba mo na nga posible nga mao ni hinungdan posible nga mo ni puti ang tubig nga mura gatas nga tulo ka oras gyud ang pagputi. Mao gina ato ni kay ang iyang tuyo wala gid niya yung nga gihugasan. Iya lang gibutang gilatad lang niya diha sa murag giiksa lang diha sa sapa niya ba? Oo. Aron limpyo-limpyo ang plastic. Wa po siya kasabot unsay gisud ang plastika nganing-ani man ang sud ani nganing-ani man ang epekto sa tubig. Wala gid siya like, kasayuran na to ni. Aha. Pastila no rin man kag tulo ka oras ning kuana so ato na confirm base sa inyong investigasyon nga siya mo hinungdan dili ningon nga gikan pa gyud sa bukid kay makuyawan magutaw gi pa mahibaw-an ang source mabasig to sa kabukiran pa gyud dunay nahitabo dito. Wala, naagin ato gid siyang nakuan ni gani siya gid ni muangkon gid siya. Nga siya nagbutang yun natong plastic kay para iyang patong siya ato. Pero kumusta man kap? Gawas ini wa ba ta makuyawi nga unsa epekto ini sa atong tubig? Panalitan ka na bitaw maghimanog, mabutang bitaw tag tubli, mamatay mga uwang, mamatay mga burod, mamatay na mga isda dinha. Kini unsa may epekto ani sa tubig? Wa ka makabantay og ang atong mga kalikasan diha, ang atong mga buhion diha o mga pagkaon nga naa diha mga daot hinuon gumikan ani kap? Sa pagkakaroon na to ni atong gigong gipasubay sa tuang mga tanod, barangay official, kay kagabi nagpahibalo na ta sa mga tao nga gidili usa nato ang pagpagamit sa atong tubig sa kasapaan. Oo. Kay kadaghan is uban ana manglabas sa sapa. Mao gyud. Ang ilang kabaw ana ipatula sa daapon sa sapa. Ang ulan to gipahibaw gahapon. Pogi katong mga naa sa nagpuyo sa mga kilid sa sapa. Wala pa takhibaw kung unsa gitong chemicals ang nigawa sa maong plastic. Wa kay plano nga unsa man imong ipatest ning tubig para masiguro kung dili ba toxic o poisonous ang chemical nga naa ni adto? Gahapon na to ni ang una gina kong gibuhat nagkuha gid ko dayon og sample. Okay. Sa tubig. Unya nangutana na sa kapulisan kung say makatabang na to kung unsang ahensya ang ato ang sadmitan aning sample sa tubig. Kay karon ako sang ipada gyud kung gali ako na hunahunaan ato na ko ipada si EMB 7.
Kay aron gyud madali natong mahibawan kung unsa nga klase nga chemicals aron mawa na po nagkahadlok Oh. katawhan nato sa barangay. Tiyali ang DENR doon sa mga laboratory ani ang atong environmental kuan no. Kay kinini ang lisod man kayo gud simbako ba og dunay makadaot baka ni unsa ba no. Ang atong mga isda diha sa sapa, mga uwang ug uban pa wa ba mga matay? Mao ni karon ang among gimonitor ato ni kung unsa gyud naamay naanang ato sa mga kabatan-unan ang atong mga BSW mo sa atong ipamonitor kay kani duol ra mo kay sa sapa kani nga tuwa diring barangay normally atong gisubay kung labay na nga matay nga mga uwang o bais ba or mga halwan at tanaw gyud kung unsay mga kadaot nga na apektuhan gahapon tungod sa medisina. Oh, kay bisag ka na magbutang tag kanang tubli lagi madaot man ng mga burod kanang mga uwang mga matay man. Mao gyud na ato ni. Oo. So asa naman tong plastic nga iyang gihugasan sa sapa kap? Di karon dire nako gibutang di karon sa barangay. O gani ang katog yung mismo ang tungtungdan di agi nako gibutang pa sa barangay mentras wala pa tak hibaw gyud kung unsay plano sa DNR. Ay sis, amo na ng picturean siguro na plastic para makita sa namon sa ni plastika ng guana. Nakaamong mahinon nag-alarma man taning kalakihan noon. Mao po lagi ato ni. Pwede nimo ma-interview ri ato ni ang kuan hingtungdan. Mas maayo noon sir. Ako lang interviewon po dakap. Mas maayo noon. Oo. Sige oh. Sige be. Hello? Hello, attorney man buntag. Oh, may buntag. Gisay ngalan gani nimo? Elmer Digamo, attorney. Elmer Digamo. Okay. Meron si Attorney Rufil Banyok ni live daron sa DYHP. Kinini ang naunsa ba tong gahapon ba nga naalarma ang mga tao kay na puti man kaayo ang atong sapa. Mura gatas gyud siya mer. Mura nga daghay na alarma nya 3 hours sa bagid na mura gatas. Unsa man da ini imong gihugasan di ay mer? Kuhan man na si attorney kanang hatag na sa hamon ako ba niya. Kuhan na niya, naagi sa dire na magamit pa daw, di akong igugasan na attorney. Okay. Takom sa nga plastic, may ibungbong sa atop nga kuhan, mutulo na. So imo ning gamiton nga pambungbong na lang unta no kay magamit pa man or iatop baka na to. Sumoto nga imong gihugasan sa dito ka sapa mo na imong gihumol dito, gihumol or gihugasan nimo ni? Gihumol sa nako kay ugaw man attorney, si mana naman na standby. So unsa man imong amo day? Asa man ka nagtrabaho day mer? Sa kuhan attorney, sa tracking na attorney. Tracking ka. Unsa man ka, driver ka or truck boy ka or ikaw mo oy supervisor diha? Unsa man imong ranggo? Kuhan ko attorney, truck boy. Truck boy. So tungod kay naay plastic nga dako kayo, unsa ka dako ni plastika murag masud imong bay? Nana ka dako? Sa pangutanan ako sa kung amo ang attorney, hapin raman ni siya sa kuhan mga expert nga container van, di 20. So pretend ako, pila man kabok silufina ang gihatag? Murag unsa may gibag-o na ni silufina? Or plastic? Kuhan siguro attorney. Murag kapal inana? Mga inana attorney. Murag kapal pero transparent ni siya nga plastic mer. Transparent ka karabang maklaro ba? Inana murag silufin lang. Attorney. Unsa may gisuda ini? Ni ining maong kuan, maong plastic kana ka kamo may taga ikaw truck boy man ka. Unsa may gisuda ani ngano man nga ni ni pwede man puti ang sapa, nalarma mahino ng mga tao. Wala mo koy kuan na attorney, kalibutan ko attorney ko sa isulo na kay hapit naman na diri sa among amo kay niagi man siya diri na sige pick up. Gitawag yang ihatag sa kuha ba kay magamit pa kuno sayang. Bitaw sayang kayo nga may nala magamit niyo mating baka or magamit niyo atop, magamit niyo bungbong inana no may imong tuyo. Mga attorney mo. Pila man kabuok gihatag si imong amo nga plastic? Pusara man attorney. Pusara. Gawas nimo na pailaing gihatagan nga imong kauban? Wala na attorney ako ra. Wala na kay itong gipangutana na kay basig na pailaing gitagaan niya ang iya pong sapa dito sa asa na gihugasan basig mo puti sa linuon na. Kuan lang taba. Ang utana na ta. So ikaw ray gihatagan? Ako ra attorney. So kanus awan ni gihatag si imong amo gahapon? Dili attorney, kuan nag atong Domingo attorney nako sa kasimana sa attorney. Sa kasimana ngano man imong hugasi dayon? Kay apekinam to sa kuan attorney kay Lunes trabaho man ako. Sumoto nga pagkagahapon pa nimo gihugasan?
O, gahapon ako na kinaiyak. Hugas ato kay gahapon pa basta ko na uli. Giunsa man yung paghugas? Imo tong gihumol or imo tong gisabunan? Wala to ni humol na ako sa tubig. Gihumol na nimo nya. Nakabantay ka nga ni puti ang tubig? Nakabantay ko attorney. Aha. So, yun sa manimo, ngano man nimo hawasa dayon gawantay ka nga ni puti ang tubig, naghuwat pa magas mga barangay officials kamo ana. Dahom na sa ko attorney nga wala ra to siyang kuan attorney. Dahom ka nga marag okira. Oo. Oh, pero nakurat man ang mga tao ini hintabo amer hasta gani medyo sa Cebu nakuratan mi nga sa mga mura maggatas na ang kuan, ang sapa dias Bourbon. Oo. So, wala to nimo padabali nga hangtod nga giadto ka si kapitan mismo may nag-adto nimo or kadto mga barangay tanod. Naray nagsugo ang kapitan nga attorney. Oh, so di sa gisugos kapitan sa diyang na gipadto na kay imo na nagihawas dayon kana silupin, kana plastic. Pagka after na nagipatawag ko attorney gihawas. Gihawas na. Wani mo ni sabon ni Mer? Wala na ko sabon attorney. Oh, so asa man yung plastic ro nas barangay hall? Oh, attorney na adre. Aha. O sige Mer, kay na kuratan lang tayo ni kalakiha ba kanang abi man na mo gudugikan pas bukid ni unsa ba ka hinungdan ngano nga naunsa ni. Pero atong klarohon nga ikaw mo hinungdan ani kadto imong dako kay plastic nga imong gihumulan diya sa sapa. Oh, attorney ako. Sige. Mer, salamat kay sa paghatag panahon nato des DYHP Mer nya susunod gani Mer na ihatag inanang plastic ayo lang ugas sa sapa dayon ha. Oh, attorney. Oh, nya wa ka ni hilo sa Mer, wa ka ni chemicals Mer nga makadaot sa mga isda. Sa pagkuha na ko attorney, paghumol na ko attorney kay obserbaran mo na po ang mga isda pod. Ya, wala man na ako ang mga isda. Nya basi bag dunay mga ligo nga mo na sa sapa ba mga ligo kay kanang bukid na ba kaliguan sa pa basi madaot ilang mata ba. Buka-bukas mata ba ng mga ligo diya o di gani dunay mamana inana bitaw magkadaot. Wala may no na nakuha nga mga kuan sa isda attorney kanang ako man gi-obserbaran sa wala ipon ako gibiyahan ng plastic nga gihumol ba. So sa may plano sa barangay kay gitanggong man kada sa barangay karon gumikan nang imong plastic kanang hugas ka plastic ni puti na hino nang kuan. Sapa sa may plano kuno nila nimo? Kuan ko na attorney kana examine pa man nila ang kuan attorney na malagi magpaabot to sa resulta sa kuan attorney. Oh, paabot to sa resulta makampo lang tanga may mahitabo anamer nga okay ra ang dagan ha sa kuan basig na ay mga hilo to kabaw dito og makay tao baka ito mamana nya madawat ang mata stilan. Malagi attorney. Ampo lagi ta ni nga kuan kay kana naon sa taman nga sa imong bahin po do man po nimo tuyo aka ni nga imong gihugasan dinha aron makadaot sa uban. Wala gina na ko tuyo attorney. Ang imo ra gid ani nga pang kuan ta magamit ta naman sa balay unta at least na lang maini nga maatop ba ka ni o mahimong bumbong no? Oo. O sa mga kamer pamilyado kamer? Pamilyado attorney. Oh, pamilyado. Pila ka buk anak nimo? Usa. Sige kay kuan maguni kanang lisod kay ba basi nga tong mga isda diha, mga puti na diha, ang atong mga burod basi mga matay bitaw mer nya. Kuan man na siya, doon na naman na siya mga salaod under sa tong environmental law, no? So at least kuan ni sa susunod ayon na og kanang dito og kanang panghugasan na diha kay basi makadaot sa tong mga kinaiyahan ha. Attorney kuan nang sini nako nga listen ako ba. So nya sa man ngayon nagkagpasaylos kapitan o sa inyong mga taga-barangay dinha nga nakuratan in town sila nga noon sa man itong tubig dinhi nga 3 ka oras gud mer. Dugay din ito humuli di ay kay 3 ka oras man matud pa nga ang sapa mura gatas ang tubig. Hapit na to alas 4 na ko na mo lagod attorney. So pila ka oras man ni mong humulan di ay? Mga kuan siguro attorney, simit na ko mga 2 ka oras go kapin naton ni ana. 2 ka oras kapin pero ang iyang epekto 3 ka oras. Yan adbot pa ni dito sa ubos kuratan ang mga tawo nga nganong na may gatas nga nausik dinhi sa sapa. Kuratan sila. So at least klaro na gikanto nimo unya mga ina na siguro kag dispensa sa dina nga nakurat ang mga tawo nya ato pa hinaot lang nga way madaot dina nga mga kuan kanana ang mga isda ato mga uwang ato mga burod kanang kabaw dihang gipainom mga bakang gipainom basi nya nangaligo dinha mga namana ni madaot ang mata ba gumikan aning kuana mao na to yampo lang gyud mer mo bitaw ni kung ikuan nga wala din na nakuha nila tong kuan so pangayon na nagpasaylos mga tao diha mer ikuan na lang mga nagkagdispensa na sa untamang wa man tuyo asa nimo
nangayo na rin kong distance sa atong mga tao nga na balaka yung tao na itong kuhan sa tubig sa pa. Wag di gito intention nga kuhan ginanta kay kumong kita na ako ato. Siguro ta pa magkuhan na to niya para bungbong nas balayan ta nga nagto. Pasensya tayo mo sa nabuhat na ko. Wag ito na ko gituyo. Wa magkakay mga daotang records barangay so far magkaka ma-involve mga record mga kaso sa barangay. Wala man attorney. Wala. So first time ning napatawag ka sa barangay. So kuan ka sa magkagitanggong niya gahapon pa? Gahapon pa to ni sa itong pagpatawag ni Kap. Oh, so naara ka dinha. Kumusta ka nakapamahaw na ka, nakapangapi na ka diha? Attorney. Oh, so careful lang gid sa sunod kay mga tawo mo kulbaan mga tao na alarma sila ba nga ngano na unsa man atong sapa nga naputi naman kay mura magatas. So natural lang gid nga gitanggong sa gikadiha sa barangay kay daghan may naalarma aning sitwasyon na nimo. Mga lagi attorney, kasabot mo sa attorney nga abot sa punto nga ka. Oo. Problema nga na ko sa kung kuan ba kanang sayop nga lihok ba. Oh, mo lagi pastilan. Sige Mer, salamat kis paghatag panahon nato des DYHP Mer. Salamat attorney. Mayong buntag. Napas kapitan din ha? Hello, Tony. Kap, salamat kay Kap ha nga at least naklaro na to ning tanan. O at least niya ipatest po na to ng tubig. Imo na bang na-submit ng tubig ganito sa kuan? Sa laboratory o wala pa? Karon pag ina Tony, ako ipahatod sa ambulansya nga to sa DNR. Bitaw kay ano to lang klarohon ba? Kay simbak ko bitaw og dunay mga burod na to diya, mga uwang na nga matay niya. Kadalabang sa bukid ra ba Kap? Kay mao ra kita kay taga bukid masagko. Kanang atong kabaw ana na to humulan, nya ana na to paimnon. Mao gyud Tony. Ang ampo lagi tangawa kay may tabo kay basin og moli pa viral itaw pobre sa mga kabaw sa mga matay. Mao gyud. Mao gyud nakalisod ang kalakihan ron. Unya ang simbak ko gyud kuno nay mga tao kay duda ko kani naning bukid magod kami sa una Kap nana magid mi sa una nga makaligo mi na sapa. Kanang kuan. So ang kuyaw na nga ligo diha o da ba kay naman nagburo diha nya madawat ang mata. Mao sa ni kuyaw. Mao na nga karon ako king gipasubay kaluoy taos Ginoo tin-aw lagi kayo pa di balik yung tin-aw sa tong sapa. Mayo noon. Pero kagabi hapon mura gatas ganinang buntag mura na siya kape si kwate. Kay ni uwan man. Karon ni tin-aw nagbalik. Tin-aw na to ni. Oo. Kapitan Margarito Ornupia, salamat kayo Kaps paghatag og panahon nato diri sa DYHP. Salamat sa kayo Atty. Rafael sa imo nga giputang gimi sa imong programa aron pagpakabana ning ato ang kasapaan diri sa Barangay Guyong. Mayong buntag nimo Kap. Mayong buntag to ni. RMN Exclusive. Auto may si Kapitan Margarito Ornupia Jr. ato na hinabi mga sukit di papinaw kay na sabay di malarma ng gatas naman usa man itong sapa nga gatas naman ang di ani adin. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.